Good morning mga katunay. Naida kong hunas katunay yo. Manginas ta katunay ya. Unta makasuwa ta karon katunay ya. Ay kani. Suwa-suwa na ni katunay ya. Oops. Right kayo. Tapos na kayo ba? Wala ta kay balo kung unsa ni katunay ya. Pero kwaw ta ni katunay ya. Saka ni. Laipod na ako no. Klase nga kinasang katunay ya. Kaya na puglaing kinasang katunay yo. Wala ko kay bawon sa ni katunay yo. Lahi ni nga kinasunaw. Kabalo mo ani katunay. Lagi kay balo ani. Usa ni nga klase nga kinasunaw. Nindot ba siya? Tapis kay ba? Sa laing bahin nga mga pamagi katunay sa pagkuha ni katunay. Anara katunay. Anara na siya niya. Pwede na diri ikuptan sa kanang kamay niya sa kuya mo may katunay. Hindi na siya kapaak. Sa kani nga bihat. Kaon ni siya. Ay di ni makaon.